programang ito ay walang kwenta. Manood at mag-enjoy. Unsa may daw na da? Kamunggay na o ipilipel. Makuha ko na na subay na po tuwa. Pila pa laka. Pila man laka. Basta katong bada. Adto. Kinsa ka kuha ganiha no? Natagal ato awa. Tatong ngayon sa mo. Pila pa? Oo, ng tao. Masig mo ano rin dunggo. Kano ba kana o? Nadile. Kay Service na. momit na ta isda kay atong kilawon unya. Pwede po, magbigay ito pengon tao. Di abaton na nato na ubos. Ay pa kay. Naka mo, saman mo. Ano mo? Bukoy mo to. Oo, kuyog. Sige. Sige. Nilawas sa dagat ay. Maguwat ko na ba si gaong isda na. Awas ito na. Magot isda wa. Ano nagtalimot ano? Pilaw to ba? Ayun, mag-ambit. Diba? Pilaw, tagamay ba? Lagi pre? Ano may nagkikilaw pre no? Gamay, nakitina. Padungga gamay ba? Sino pa dong? Ganina pre. Oh, Ana. Ganiya pre. anak ta anak mangambet magbuhat ani kay. Mulabay man to ane. Di mo manada pre. Service naman na pre. Nakalagi na ta na isda. Na. Oo na. Nakay 20 na no. Oh, sakto na. Sakto na ato na ambet balik 20. Kay siya ra bala sa lamas. Hindi man imo kwarta pre. Kay mangilaw ka. No. Mo, sakto ba? Oo, ipalit na lang na pre. Bayluan na lang pre. Kay panood ang dunya pre. Buhat ta tawag sa kanane kay ani man mo agyan eh. Ambit na kailan may kikilaw. Lagi pre. Panduga ba pre? Uy, mga tambay ah. Dungo na sila aray. Brad, gini beli kuda naik. Oh, si Brad, dali Brad. Brad, banget Brad. Unsa di mana Brad? Gawat lagi Manila Brad kay mangit may kilawon Brad. Si Brad? Ilaw? Oh, di lagi kaon. Ini man. Kilaw Brad, pili hilaw. Unsay hilaw good Brad? Nayong mo jud mo gikaon. Basta Brad. Kilaw di hilaw. Asa di ka paingon brad? Unsay pilingon? Di medyo ko pilingon Brad. Ay di ba brad? Asa ka paingon? Dili pilingon. Lagi ko pilingon Brad. Nagua pud mo oy. Nya, ikaw Brad. Uli sa raman adto. Kay kami ane magpaabot mi sa isda. Nya mo adto ra mi sa inyo ha. Sa Brad. Udto ba dayron? Hapon naman, mas 4 naman gani. Oh. Unsa pwede mo? Tule? Tule naman ko. Ay dili Brad ba, paminaw. Ang akong giingon, uli sa adto inyo ha. Kay magpaabot mi sa isda, kay mo adto mi sa inyo ha. Kasabot? Gituli na lagi ko Brad. Oh, haguan ni mo oy. Tingnan ka nga. Uli sa adto, kay magpaabot mi sa isda, unya adtuon na kanamo. Giingnan na gituli na lagi ko Brad. Haguan pud nimo oy. Haguan eh. Manglakaw to ta. Ta. Bungo, istorya ay. Bahala ka niya ay. Bungo. Bungol. Bungol. Asa
unsa man mo brad? Di, may ginagawa. Wala ka niya. Bungol ka na lang ha. Bungol ka. Bungol. Wala ka niya. Buang dyan mga tawhana. Giingnan na. Hapon ron, udto. Mas 4 naman gani. Naingon sila, tuli. Nagituli naman gani ko. Buang dyan. Uy, Brad, unsa man ni mga Brad? Fights. Gahawat lagi may kilawon Brad kay maambit be. Para unya ba kilawon. Nya, ikaw Brad. Tingko sa dito sa Brad, tingko dito. Unsa ba? Di Brad. Okay, Brad. Fights. Basta. Ito, kalimot ka. Basta Brad, kilaw. Ah, Basta basta Brad, kilaw? kilaw, dili hilaw. Fights. Basta Brad. Ay, ito bang gano'n? Fights. Masarap mga tipak. Shout out kay Dawis Tabines, taga Tondo. Shout out po kuno si Jerwin Pinales o si Quincy Nisnisan. Shout out ko kay Chan Chan. Shout out ko ni Chiquito Gine. Hi. Shout out ko ni Ate Grasilda ni Legdula. Hi te. Shout out ko ni Annalyn Sagliba Cornel o si Annalisa Cornel o si Christine Blaso o si Gino Balaba taga Tondo. Shout out ninyo. Shout out ko kay Anne-Marie Lapuente. Shout out ko ni Eagles. O mega shout out si Kihorbiners, Boy Bungol, Wasak, mga wakwak. Shout out ninyo. Kung ayaw mo kalimot, follow sa among Facebook page o YouTube channel. Please subscribe Tipak Biners. What's up mga katipak? O please support. Road to 500 subscriber na tayo mga tipak. Daghang kayo salamat sa among pagsuporta. God bless mga tipak. Wow! Shout out sa Kukuyab! Kukuyab di ay! Kukuyab! Kukuyab! Kuya mo kuya. Pangatag mo! Pangatag mo! Uyab!